Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Uy ko! Kurat! Pakilang taon ko! Ay, taon ko ka na! Aray! Maputol taon ko eh! Sapa! Bawis! Sapa! Aray! Pupok! Aray! Kurat! Maputol taon ako! Putol na! Abay! Aray! Pukak! Bawis! Laban! Papi! Inuban mo ang pagmaliki sa akong magturugin! Kung kita! Uy! Wala! Yung sa goldfish! Goldfish! Bawa niya! Magkaon sa kugita! Pasag nila kung ako ang magkaunti! Hiningman ko! Kukat! Uy! Kinuwagan sa kugita ang pagbaliki sa ako! Kukat! Oh! Ibuya na ko! Uy! Noon sa maning goldfish! Sige man og tuyok! Kukat! Mulangoy palayo! Mubalik na ka! Kukat! Makikamigom! Tignan siya na ako! Aray! Iba mo kung kitukmod ko kita! Hindi pa ko pwede mo gawas! Kay ang mga iho! Nangita pa na ako! Ibalik na sa goldfish! Masundan ko ni mo! Sige! Nitingman mo ko! Masunod ko ni mo! Kukat! Hay na mas pawiks! Anong nawaman ka? Hay na mga pawiks! Di yun maabla ang atong prisuhan ni Kay. Ni Kay? Ni Kay, itong pag ako. Ni Kay, di ka lang mawa ka. Kilala manikamot kang mabuhi ka kung gusto kang makatabang sa mong amahan o ginahan. Nisa! Saan nagibati mo, Nisa? Mamatay na ko. Ayaw pagsultian, Nisa. Daghan pa tag-angay nga buhaton. Daghan pa ko gusto mahibawan bahin ni mo. Sa atong ginikanan ug sa atong kagahapon. Gamay pa ko nga. Ginahanaw na ka na ako ang tanan. Gamay pa ko nga. Ginawa ka sa akong kinabuhi. Ako ang bata nga nakita ni mo nagikuha sa tawgikan sa kama, di ba? Og usan ako kapitin yatong higayuna. Bangis ang igsoon sa atong inahan. Og nahimo siyang banggiitang barangan. Kinsa ang igsuon sa itong inahan nga barangan. Si Rosa. Si Rosa. Oh, iyang gitraiduran ang atong inahan. Si Reyna Santan. May gahom siya sa pagpamarang mo ba? Oh, iyang kisakripisyo ang iyang matahom nga naong aron makabaton siya og gahom. Hangtod nga nahimo siyang tiguang nga nagpuyo sa bukid nga malimbongon.
ang tiguwa nga barangan. Pero dili na siya ang tigwa nga barangan karon. Siya na si Rhina Rosa. Unsa? Ang matahong nga rin nga Rosa nga naghari din sa palasyo. Mo'y igsuon sa tong inahan. Oh, si Rhina Rosa. Mao ang bangis nga igsuon sa atong inahan. Ug nangilog sa atong amahan nga si Haring Burak. Pinaagi siyang kahom sa kahit-hit. Naluday pa ako kaninig tanan. Usa ko kasawa. Ug makasuod ko sa bisan asang dapita nga dili mahibaw-an. Ug makabati ko sa tanang ipanulti sa mga tao. Ug nakita ko ang pagpainom ni Rosa ug lumay sa atong amahang hari. Nikay! Nikay! Naano sa bagsakit? Kasakit! Mamatay na tingalitan ni ini ni Kay! Ayaw pag-ulahon na ang kamatayon. Maluwas na ni Toto. Lahi kini nga sakit ang atong gibati. Adunay nagbugna ni ini. Nakikisasuna ako na ni mo. May pasakit na itong duha. Ang ito mga diwata. Unsa? Gawang kini sa ito mga diwata ang naghatag ka na itong sakit. Garang iya balik ibuhat. Tungod kay nanaad si Rosa nga magpaulipon kaniyang tud sa hangtod. Pero naanas barang ang tag-iyaan. Ang gahom sa ito mga perlas. Apan magpabilin gihapon ang gahom sa ito mga diwata. Nanasa! Kailangang masumpo ang itong nga diwata. Usaon! Ang perlas sa puti nga lampirong. Maulang ka na ang magkasumpo sa mga gahong sa kingit-ngit. Si Toto lang ang atong paglaom. Kugat! Kugat! Hoy! Goldfish! Asa mo taong tapaingon ni oy? Ganida na mo tayo sige lang oy! Hay naman din pawikan! Hoy! Walang kukita niya! Wala mo siya miduo lang ko! Usahan kay kibuhan niya karong siya! Anong kalit niya siyang nawa? Uy! Oh! Uy! Hala! Ang goldfish! Iso sa kamay nga lungag! Oh! Kagabayan ang lungag! Oh! Igor ako makasuot! Asam ka nilusot ang goldfish? Uy! Ha! Kakiyo sa simbo sa isda nga mi balik! Ah! Hala no! Nakibot-kibot sa siya! Kugat! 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 Ah! Oh! Musod ko niya! Kugat! Kugat! Ah! Ah! Uy! Kangihog sa ilaw mining lungag! Igor yung marang paingon sa ilaw! Pero... asam ka ko dadron nining goldfish! Kugat! Ha! Kinalang matultulan ako ang lampirong! Puti. Niya si Puti. Puti. Salamat nga. May pakita ka nag-usap. Puti. Yawi. May dang yawi ang ito eh. Yawi ka na din sa atong prisuhan. Salamat ni guys. Baka gawas na ta. Sinisa. Kinahanglan na to, Sinisa. Nisa. Nisa.
na ka siya. Lisa, kinahanglan mo barog ka. Noy ibo, abli yung salda, Noy. Lisa, Na. Di kay balik ka lang ko. Dili ko man kalihok. hindi ka na ako mahimong biyaan din eh. Managsuon ta. Basta, kung naasaman ko, tuwa ka. Noy ibo, sa siya, Noy. Ikaw. Baka lakaw pa ko. Kinahanglan maadto ang among inahan. Ha? Kinahanglan may buhaton ta. Tuwa pa mabalik si Toto. Kukak! Unsa man ni? May uot mo ko din ni! Di ko magagawa sa lungang nga! Among gisulyan sa goldfish! Kukak! Kukak! Salamat! Salamat na nakagawa sa ko! Uy! Unsa man ni Dapita? Among nasudlan ng goldfish! Kamay nga harian! Kahayang ining Dapita! Ha! Nisiga ang tanang mga tanom! Ug lain-lain ang kulo sa mga tanom! Ha! Kukak! Kukak! Unsa man ro? Mura magtunay musika dinhi! Dinhi ilaw sa dagat! Pero, anong na may madungog ang music dinhi? Uy! Tuwa pa doon sa goldfish sa dapit nga masaya gining Dapita! Kukak! Kukak! Ibo, arita diri Dapita. Sundan tang itoy. Doon na lang tas kwarto nga ilang gibutangan sa una ni Reyna Santan. Lisa, ang sini kibati ni mo. Dali. Manood tas kwarto ni Reyna Santan. May nakikita na to. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!